Okay, mayong buntag mga higala, among mga suki nga mga tigpaminaw, mga pinalanggan tigpaminaw. Dinhi sa Tolomanon, kini ang maayong balita. Usa kini ka Tolomanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatong paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahong nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton garon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita ginadumala kini siyang higala Brother Joel Tirana, Brother John Dehito, kinusab si Brother Levi Clavis maigon. Maayong Domingo sa buntag kanatong tanan o kamuntanan mga higala. Welcome sa ato nga tulumanon karon. Alang sa atong mga listener, pwede mong makatext sigala sa atong cell number, kang Brother Levi Clavis nga number sa 0926-8869-758. Mao na atong number higala, tiin na no? Kang Brother Levi, kana kung naamoy mga morning greetings karon or kaha naamoy mga pangutana or kung gusto mong mo asal mo tigala sa itong diskusyon karon na may mga dugang tubag sa mga pangutana nga atong entertainon karon, ato nang gina-welcome. Text dayon mo higala aron ato nang mabasa. Kunyalang sa atong mga viewers po sa nagkalaing bahin sa kalibutan, kutob sa nakikuban karon nag-view no sa atong programa karon through live streaming sa atong Facebook. So, kamuntanan, amo nga gina-welcome. Kanya pwede mo makamessage sigala din sa atong Facebook live. Na amoy mga pangutana, pwede mong makapangutana sab. Yan amoy makadugang at tubag. Pwede mo makatampo higala pinagi sa pag-message no din sa atong Facebook live. Kanya alam sa atong mga pinalangga ng mga tigpaminaw sa radio. Kung gusto mong tanaw higala sa atong live broadcast sa Facebook live, i-search lang yung higala o niya i-type sa inyong Facebook ang DYCM Bogo Adventist. Okay, ako sabihin DYCM Bogo Adventist. Makita din niya itong programa dinhi sa kahanginan. Okay, atong ituno lang atong mainiton pagpamumusta diha sa Negros Island sa tanan natong listener. May buntag sa tanang taga Negros no. Anya pamusta niya ng Brother Mudang di Flores Tobuso o niya ngadto sa mga tigpaminaw sad nato diha sa Gihongan City sa Mailgira family. O sa tanan na lang gayud natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw diha sa Negros Island. Mainguman sa atong tanan nga mga listener dari sa Biliran Province. So good morning sa tanang taga Biliran. Ni atong pasalamatan sa Brother Kensing Lagarisa silang sound system. O niya si Brother Batak no nga always po nag-hook up sa atong programa. O niya kumusta ng Brother Bibil diyan nila ni Brother Winnie Ebina o guban pa nato dihang mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga kanunay nagasunod sa atong programa. Panyata mo tigpaminaw diya karon sa probinsya sa Leyte, diya sa Umok. Niya kumusta ang tanang taga Palumpon Leyte. Niya kumusta sa tanang taga Bilyaba. Kumusta diyan na Mr. Nati diyan na Brother Jose Insenso. Niya itong pasalamatan diya sa Kagnukot, Bilyaba Leyte. Sila si Mang Gretchen Novella sa ilang sound system, ilang amplifier nga kanunay naglanog-lanog diha karon. Anya may buntag sa taga-Tabango, Isabel Leyte, Dias Matag-og, nabisan pa man sa San Isidro Leyte. Good morning sa taga-Kananga Leyte. Guban pa diya nga mga
listener nato diya sa Leyte, welcome kamong tanan. Diri sab sa Camotes Island Higala, ato sang itunol ang pagpasalamat ngadto nila ni Brother Tato no sa ilang sound system nga kanunay ginang naglanog-lanog diha sa Lower Kagkagan. Okay, may buntag sa tanang taga Camotes Island o niya tanang taga isla sa Bantayan, ato sang gina-welcome no o niya atong pasalamatan si Brother Eliseo Cordoba diya sa Bawod Bantayan sa ilang sound system sa dihang mga silingan nga kanunay pamati uban sa iyang tibuok pamilya ni Brother Eliseo Cordoba na nang trising diya karon. O niya atong mga listener diha sa Hilutungan, diha sa Botegas, diha sa Lipayran, Silagon ug uban pang mga island diha nga sakop sa lungsod sa Bantayan. O niya ato sang pagkumusta nato mga higala diri karon sa Santa Fe no, atong pasalamatan si Brother Lot Villabrille sa iyang sound system ug tanang taga Santa Fe. Good morning po sa tanang taga-isla sa Hilantagaan, tanang taga-isla sa Kinatarkan, Hibitngel, diya sa Malapascua Island. So kamang tanan, welcome. O niya mga tigpamilya sa nato, lumi karon sa mainland Cebu. Kumusta di ay nila ni Brother Vicente Latayada, uban siyang family. Diha sa Gaas, no, diha sa Balanban. Okay, good morning sa taga-Tuburan, tanang taga-Tabuilan nga nagpaminawan, ng Parihil, Tugahan, ayong buntag. Kanyang natusad nila ni Brother John Pikit-Pikit, mga Pikit-Pikit family. Good morning. Natos mga Samson family, mga Yunting family. Good morning sad sa mga Golben, lang Undo Golben, no, ugiyang family. Good morning sad sa mga Tirana family, diha sa Kantubaon. So tanan na lang naminaw diha karon sakop sa Tabuilan, atong gina-welcome ang tanan. Arita diri mga higala sa diri sa Katmon, ato din pangumustahon sa si Brother Mario Alquizar. Manginawat ni Brother Mario nga maayo na ang iyong feeling karong panahon na. O niya, kumusta sad sa mga tigpaminaw nato diri karon sa Bungyas, diya sa Agsuao, Katmon, labi na sa mga komendador family. Tanang taga Sugod, ya kumusta ang taga Borbon nga naminaw karon. Ato din pangumustahon diya karon sa San Jose ug pasalamatan nato si Brother Amay Pitugo sa iyang sound system no ug ban siyang family nga nagpalanog karon ay trumpa din lanog diya sa San Jose. Kani atong mga buutan nga mga lumulupyo diya sa San Jose, mga silingan nila ni Brother Amay. So welcome kamo sa atong tulumanon, meaning sayos kabuntagon sa adlaw Domingo. Kumusta di ay sa pamilya sa ilang Brother Rodrigo Villamor, ilang Brother Rolando Villamor, o sa tanan na lang kayo diya nga naminaw sa San Jose. O ni atong mga suki nga mga tigpaminawan diri karon sa Tabugon, welcome ang tanan taga Tabugon nga naminaw. Kumusta lang Brother John de Alabitania, o yung family nila ni Brother nila Sister Remedios Montiniano. O niya, kumusta sa ng Ma'am Rotsini Linganay, kanan diyang naminaw sa Tabugon, bisan Comandris Managasi, ngadto sa mga pamilyas Mailarcusa, mga Romagos family. Kumusta sa ng mga Jordan family. O niya, tanan nga taga Kadwawan karon nga nagpaminawan ato sang gina-welcome no, sa atong programa. Niya, kumusta di ay no, nila ni Brother Nelson Bersero na mausay nag-operate sa pagkakaroon sa sound system diya sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan, nga nahipuli na siya ni Brother Kadjo Binyan, ang atong kanhing caretaker sa diya sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. Brother Nelson karon, good morning ni mo diya bro. Naota nga nagpalanog karon sa atong programa. O niya mga silinganan diya nga mga naminaw karon diya sa mga Agua family, mga Alicos family, mga Arrogante family, mga ngadtos mga Risoor family, mga Coralde diya nga nagpaminawan karon, mga Hurulan family. Nya kumusta sa ang mga Puentes nga kanunay yung nagasunod sa atong programa. Anya tanan yung naminaw sad sa Mahayahay Kadwawan. Ato sang pasalamatan karong kabuntagon si Brother Bim
Estor sa iyang trompa sab nga naglanog-lanog karon diha. So good morning Brother Ben og sa tanang mga silingan nga naabot sa imong trompa. Onya kumusta lang Brother John Bertolfo diha ni Brother Renato Tirana, onya belated happy birthday bro. Onya ngadto sad sa barangay sa Libho no, atong pasalamatan sila si Sister Linda Kamay uban sa iyang pamilya nga naaron diha no sa dihas ibabaw sa Libho. Aniya na Brother Noel diha karon, ng Engineer Noel. Aniya kauban ni Sister Marites no uban sa ilang bisita kagahapon adlaw. Good morning stand kay ibabaw sa Libho. Nga salamat ka naglanog-lanog ro ang trompa diha. Aniya ato sa pasalamatan si Brother Lolito Irmak. Ato mga Bible students diya si ibabaw sa Libho. Good morning inyong tanan. Ani ato mga suki nga naminaw sa diri karon sa Mabuli, ato sa pasalamatan ang tanan diya nagsunod. Paminaw sad sa atong trompa karon diya, duha na ka trompa naglanog-lanog diha. Good morning sa tanan natong mga silinganan diha sa Mabuli. Ani atong mga suki nga naminaw sad diri karon sa Libaong, barangay sa Libaong, sakop sa San Remigio. Atong pasalamatan si Brother Pat Pahid sa iyang sound system og tanan dihang mga kasilinganan nga naminaw. Good morning no, dias Matonyakaw, mga pamilyas, mga Aribi, mga Olingay family, mga Ikarma, onya ngadto sa mga Nidja family, onya kumusta sad ang tanang mga mainit family. Onya ngadto na sa mga Sinisa family diya sa Panggamay, tanan diyang naminaw sa Kanagahan, diasab sa Kinawahan. Welcome ang tanan sa atong tulumanon. Nga kumusta sad ang tanan taga barangay sa Lambusan. Ato sa gina-welcome sila si Pastor Eddie Frasco, la Ma'am Frasco, og sa mga Frasco family ng Pads Matoy na Madsloida karon ilang family. So kumusta mong tanan dias mga Buyuse family, ngadtos mga Belieta. So tanan lang naminaw diya karon bisan pa man mga Magdadaro family diya sa Batad, ato nga gina-welcome sa atong programa. Kanya good morning sa tanang taga-Tambungon nga kanunay nagpaminawan diha sa mga pamilyas mga Sigarino. Kumusta din ang Brother Remy Sigarino ug iyang family diha sa mga pamilyas mga Kabagi, mga Abalye family. Kumusta sad ang mga Gahog family. Kanya mga Ursula family nga nagpaminawan. Ato siyang pangumustahan ang mga Tikilio family, ngadtos mga pamilyas mga Manso. Good morning sa mga Lecciones family, mga pamilyas Manotarion, mga Espiritu family. Good morning sa mga Lubidika family bisan pa man sa atong ig-agaw karon sa Tambungon. Brother Romeo Liamorin, kauban ka nga agaw libit. Liamorin, kauban silang mga kabataan karon. Good morning. Onya ngadto ng Brother Gino Arcaban sa Napog. May buntag mo nga ito lang konsihal Roland Pagal o iyang family nila ni Brother Sunny Mantos o sa tanan ng naminaw karon diya sa Anapog, bisan pa man diri karon sa Bangkasan atong maabtikon nga barangay captain Brother George Luna diya karon always yan nagapaminaw uban siyang pamilig. Tanan taga Bangkasan welcome, tanan nga taga Manyo nga nagpaminawan karon ato sang gina-welcome, labi na sa atong pinalanggang konsihal diya si Brother Elvis Peritos yung family. O niya dias mga sinadhan family. Guban pa diha mga listener bisan pa man diri sa barangay sa Luok. Atong gina-welcome ang tanan. Ngadtos mga Lopez family, mga Ibanez o mga Vargas family. Mayong buntag. O niya good morning sa diay sa mga Samson family. Ngadtos mga Monteroyo family. O niya atos lang ipangumusta mga Suson family des Bangkal. O niya ngadtos mga Likigan, mga Larga family, mga Layon family, mga Kabatanya family, bisa pa man ang mga Ansiano family diha karon sa Patag San Remigio. So sa tanan nilang taga San Remigio atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Ato sang ituno lang atong mainitong pagpangumusta sa tanan taga Bantayan. Labi na sa mga Dihito family. Good morning sad sa ngadto sa nila Brother John Punay diha sa Talisay. O niya, salamat ba John sa imong trompa din nagtingog o mga silinganan karon yung naminaw. Kumusta na ino ang tanang mga Punay family, ngadtos mga Miralles family diya sa barangay sa Lanao. O niya, good morning sad lang Brother
duming bunukan yang family. Brother Kevin Hugo, ato sa gipangumusta nining kabuntagon ang mga Rosalihos family, mga Pioneers family. Niya, good morning sa Lester Laws, dahil karon nga always ginang naminaw sa itong programa. Kanya, good morning sa tanang taga Kawi at tanang taga Paypay, taga Nazareth, o bisan pa man ang tanang taga barangay sa Kawit nga always nagapaminaw. Sa Daglungsod Midilian atong ipagumusta di ang tanan nga naminaw diya sa Antipolo. Welcome sa tanan taga Antipolo. Anya tanan nga taga proper gyud sa Lungsod Midilian atong gina-welcome no. Labi na ito nga pinalangga nga municipal councilor si Brother Raymond Olivar. May buntag ni mo bro. Paniyang ngadto ng Sir Aileen Dicon yang family na Brother Filipo Solira de Slamintak Norte. Panadiri dahil sa 108 Midilian ato sang pasalamatan si Brother Termo sa iyang trumpa nga nagatingog o mga silingan diyang naminaw. Tanang taga Dayhagon, labi na diya sa mga Galinaw pamili, mayong buntag, tanang taga Bugo City, mga Bersero pamili diya sa Binabag, si Sister Libelita, Sister Jennifer, ilang mama karon diya nga always taga paminaw. Kanya sa ato mga suki nga naminaw diri karon sa San Antonio, sila si Brother Lino, Sister Perla, no, maayong buntag ninyo bro, sister. Kanya sa tanang taga ano ng sur o sa norte, ato mga tigpaminawan diya sa Lapas. O kumusta na Sister Phoebe diya Lipaw-Paw na Brother B, ilang mga family. Kanya ngatusan nila ni Pastor Elias Cuyos ang family diya sa barangay sa Dakit. Ngatos mga Durder family, mga Ursal family. Nakamusta sad ni Sister Rose sa Balag, no, may buntag diocese. Uban siyang family. Ngaton na Brother Joseph Kimno and family. Mga silingan karon diyang naminaw sa Baas, Dakit, Bugo City. Ato mga suki naminaw diri karos Guadalupe, labi na ni Palang Pastor Hill, Edo Liberio, Pama ni Ma'am Nars, silang family. O niya ngadto nila ni Sir Elmer Pilayo, yung family. O niya ngadtos mga Ngonyes family. O niya kumusta sana ni Brother Edsel Ledisman na ni Ma'am Ibing. O niya ngadto nga ni Ma'am Ellen Joy. Tanan niyang taga Guadalupe, mayong buntag. O niya tanan taga barangay sa Udlot, diya sa Libertad, diya sa dinhi sa Marangog. Atong gina-welcome ang tanan, mga tipamentos na ilon. Labi na diya sa mga Lipon family nila ni Brother Nelson Lipon, yung family, pamilya sad ni Brother Levi diya Lipon. May buntag sa tanan ng mga Lipon family. Ngadto sad sa mga pamilya sa mga Pioneer. Ngadto sa mga Erituya family. Kumusta sad ang mga Hilig family. Ngadto sa mga pamilya sa mga Mulihon. Pamilyas mga Fernandez atong gina-welcome. Ngadto sa mga Bilyastiki family na Ma'am Ruhama, mayong buntag no sa tanan nilang gayong taga Nailon. Kanya tanang taga barangay sa Gairan na nagpaminawan. Kanya ato din pangumustahon ang pamilya ni Engineer Kataya sini sa Escalona Street sa si Sister Mary Jane uban sa mga kabataan. Kanya ato sa pangumustahon sa si Sister Leah o Brother Vicente Monies diya sa Pandan. Kanya diri sa Bagsakan karon atong pangumustahon si Brother Chunolo. Itang may muntag nimo bro uban sa imong family. Kanya atong pangumustahon sa Lastia Wing Katayas. Siguro o ron wapas tindahan doon aros panimalay naapoy radios balay, naapoy radios tindahan. So may muntag nimo tiya kauban ni Sister Marilo. Welcome sa atong programa. O nialang sa atong mga dihasan sa Bagong Carbon Japon na asay mag-hook up sa atong programa sila Sister Lisa Cabilio. Kauban siyang pinalangga nga bana. O niya Brother John Lorsan Clavo sa atong brother na linya sa Administration Building ilang karinderya. Always mga nagapaminaw. O niya ato din gipahinungduman atong mga listener ni sa Bugo City. Kung naghandom ang mga higala nga maayo na yun ang paminaw sa itong mata kung natin mga problema sa itong pananaw. So ayan na nyo dugay-dugaya kay magkadugay, magkadako sa ang problema. So mintas na matik na din yung may problema na atong mata,
ipa-check up giday na. Dunay tulo ka mga optical clinic nga among i-recommendar ninyo dinhi sa siyudad sa Bogo. Ang una, doon ni higala ang Biraque Lobetania Optical Clinic nga gipanag-iya ka na ni Doktora Himing Biraque Lobetania o Dr. Consorcio Lobetania na naluyo sa Chowking. O niyang ikaduha, naa sa kilid sa Landbank sa siyudad sa Bogo kang Dr. Aiko na Optical Clinic. Doon sa higala o di pwede mo aris parke ang Doktora Lab Optical Clinic na mga computerized na ang ilang pag-check sa ato nga pananaw. Kino atong mga listener sa dinhi karon sa dool gyud sa DYCM, sila si Brother Sammy Pamilara, may muntag nimo Brother Sam, o niya ngadto sad sa mga Makipig family, tanan nga taga Barangay Kayan, Brother Andy Sabiay, nubal mamuntag nimo bro. Kanya tanan taga Don Pedro, tanan taga Pulang Bato. Kanya din sa nato kalimtan sa pagpangumusta karong muntaga si Brother Kadjo Binyan, kauban siyang pinangga nga asawa og sa ilang mga kabataan kagabiin hangyo gyud nga ipaapil sa pagampo si Brother Kadjo tungod kay naas kaluya sa iyang panglawas. So Brother Kadjo, siguro makadungog ka na mo kay naamay radio diha. So may buntag nimo diha uban siyang family, manghinaot ni nga ang Dios magpanalangin kanimo o maghatag kanimo og kahimsog sa imong panglawas. So bagampo ni kanunay nimo Brother Kadjo. So opening prayer na mo karon, i-appeal ka na mo sa pagampo, no? Brother Kadjo Binyan. Okay, balik ko na ko ang tanin wala masampit, tanin nga naminaw. Welcome sa atong programa. Tanang mga viewers sa garon, welcome higala sa atong programa. Okay, ako sa ning basahon kining niay pipila ka mga text nga ning dangat dinhi. Good day mga bradeks, naminaw ni karon. Ako i-greet ang mga naminaw, sila si Lina Barrientos o Haniko Barrientos. Naa sila radio si M. Ela gipaminaw og sa tanan na lang naabot sa atong gihimo nga palanog. Pasalamat sad ko sa nag-donate nako og trompa nga si Ryan Otero. Naa siya karon diha sa Bogo. Salamat sa pagbasa tato ni Aderos Bogo si Ryan Otero, no? Mo din nag-donate sa trompa ni Brother Tato, no? So salamat kay Brother Ryan na pinagis imong trompa. Kamo si Brother Tato naka mensahe mo ngadto sa mga silingan, bisan o dili kami nagsulti pero pinagis inyong mga instrumento, inyong makadasig nakaapil mo sa buhat mahigala sa pagmensahe sa maayong balita. So thank you kayo. Ano ni pa atong basahon? Mayong buntag Brad, lain man paminaw Brad. Naghaganas man murag open re Brad Joel, no? Okay, haganas siguro kay dahil sa akong likod di adiri ang kuan ang makina gyud. So ato ning giadto ang kay ato ring isira higala kay murag sakam kay dinhi sa akong microphone ang tingog diri sa pikas kwarto kay di adri nag-andor ang kuan ganang okay, kana siguro murag mingaw na, no? Sakam kay tos microphone tong tingog nga haganas kayo. So salamat no sa feedback. Maayo akong mutrubasa, lain man paminawon Brad, naghaganas man og naghadjong si Buyaks ni. Okay, salamat kay Brother Buyaks, no? Salamat po sa imong feedback kay ato nang gisira ang pikas kwarto kay kusog kay tingog.
Okay, good PM mga brad. SDA bagihap pangutana magyapon nino. Okay, 3C di ay kabuok. Pwede. 3C di ay kabuok sa tuog brad. Mao di ay nadugay siya ganina pag-ari sa barangay Kabintan. 8 man pod kabuok iyang gibautismohan diri gikan di ay ni Rosalyn Laurente. Okay, sa tuog nagbautismo si Pastor De Asis Mr. Brother Joel, no? Kagabi nga nagbautismo sa tuog o niya sa Kabintan po na apoy 8. So good news na. So manginaot lang ta sa ato mga bag-o nga midawat pinagis bautismo nga kupot yun ta sa itong pagtuo. Lahutay yun ta kaya sekretos kalawasan ang paglahutay hantod sa katapusan. Good PM mga brad, SDA. Okay, mga pangutana man nino at walang lahi yun na basa. Good evening brad, Pastor Joel. Great ko diha sa Medellin sa tanan kong mga kaubanan sa SDA. Kang Konsyal Raymond Olivar og sa tanan kauban musta brad Felipe Solirane. Salamat po Brother Felipe. Panya ato ta higala sa unahan atong ipabasa ni Brother Joel ang di pa itong basahan na mayong buntag diha kaninyo sir. Salamat kayo sa inyong mensahe sa matag adlaw nindot kaayo pamation ang mga pulong sa Ginoo. Mary Jane okay sa ano ng norte mayong buntag nimo Sister Mary Jane Andreno no dias ano ng norte. Siguro karon naminaw ka sa ato nga programa Sister Mary Jane. Okay, thank you kayo. So siguro na ay pagmustahan si Brother John ato sa ipabasa karon ni Brother Joel ang atong mga viewers karon mundaga. Okay, dengan salamat Brother Libby. Well, manghigala, welcome din sa atong programa. Kumusta ka mong tanan? Nining buntaga o dalaygon ang Diyos nga nagapakamayo sa atong kinabuhi. Nining unang adlaw sa semana. Nining kabuntagon atong ablihan ang atong mga kasing-kasing ug tagaan atong kaygayonan nga makasulod si Kristo sa atong mga kinabuhi nga siya maong mahimong hari ug Diyos atong kinabuhi nga mo'y magausab ug magabag-o kanato. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan. Okay, atong ipabasa din ni Brother Joel ang atong mga viewers karon nga kabuntagon. Okay, salamat Brother Libino niya maayong buntag des tanan no nga nabot sa atong sidya karon maradyo man o kung sa atuang Facebook Live maayong buntag kanatong tanan niya welcome sa atuang programa dinis kahanginan sulod sa 2 ka oras ug takna nga tulumanon karong buntaga. O niya dinhi karon sa ato nga screen ato ning tan-aw ning mga viewers nato dinhi karon. Diya karon sila si Jose Luis Pilco Mamani Lopez. Ang ihang message di man ni nako magets soy de pero sa maninga kuwaro mo yang message na toron. Nga diya sab si Sister Aida Tirana basa sa Placer. Mayong buntag sa inyong duha Kuya Libby Clavis, Pastor Bro Joel Tirana og sa tanang mga kaigsuonan og mga kahigalaan nga padayon nga nagpaminaw o nagpaminawan niining atong programa. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa kanunay. Onya diasab si Julius Villaruel ang iyang gisenter no blessed. Okay no nya sa pagkakaron mao pa ni atong nakita dinhi sa atong monitor. So ato sa di pa nako ihatag ang panahon balik ng Barley ato sang ipagumusta no ang atong mga kailang o mga higala nga nagpaminaw karon. May buntag day no sa akong maginikanan diya sa Kalambua, San Remigio, Cebu. Sila si Mama Drusilla o si Papa Sergio no? O sa akong mga igsoon diha sa Kadawan diya sa Biasong. May buntag ninyo diha Sister Belinda o kauban sa imuhang kapikas kinabuyog mga kabataan nila ni Juby, James, Geraldine, Steve o ni Liza. Tanan na lang mo diyan no, man ilang Lernato din ha sa Kadawan, Upper Kadawan,
Maing buntag ninyo diha kauban si mga pendang kasawag mga kabataan no. Onya belated happy birthday. Manoy. Onya diri pud sa Danbantayan ato sang pangumustahon ri atong igsuon gihapon si Sister Dina Mansalay kauban sa Kapikas Kinabuhi sa mga kabataan ng buntag niyo diha o dinhi pud diha gon ato sang ipangusta din na sila si Tiduminga Loron, sila si Nanay Prida, may Alison ug siyang asawa ng mga bataan no. May buntag ninyo diha. Onya sa tanan-tanan na lang siguro. Onya sa di pa rin ko malimot ato sang ipangumusta din taga-Tabugon sila si Mimi Ituli, sila si Brother Timo Ituli, kauban sa mga apo. O sila po Sister Rotsinyo Linganay no, may buntag ninyo diha, kauban nila Sister Piladel, si inahan, uyuan ug mga igagaw, may buntag ninyong tanan diha. Okay no, nya murag gamay na malang atong oras sa pagpangusta. Moadto ta sa unahan siguro sa pagpadayon. So akong ibalik ang panahon kang Brother Libby. Brother Libby? Well, manghigala sa makasapa, no? Ayo buntag ato ning basahon ni ang kuan, ato ning basahon ning ni ay pipila ka mga text message, no? Okay. Atensyon diha, Ricardo Serrano. May edad naman ka, tiguang naman ka. Ayaw ka ipalabi sa imong hunahuna kay wa ka man hilabti, wa ka unsaa. O nganong naingon anak man ka, mao ba nay kinaiya og iglesia sa Dios magsikag panghilabot. Na pag tinarong na kay hapit ng panahon niya, guwang na ba kay ka. Okay, maayong buntag Brad, mauba salamat kayo maglisod magugog pagpasabot nila kay gamay pa lang akong namauhan. Moingon man sila nga pagkatao ni Ginoong Hesus na hinluan na tanan mananap. Maong nangayo kog teksto kini laging mga BIB sa mga iglesia ni Kristo. Okay. Ako raw niya kang teksan brother kay dili man ni may atensyon karon sa ato ang programa. Pero may tungod anang mga pag-BIB sa mga sakop ni Manalo, dili baya tanan ana sila ingon ni anag mga taras og kinaiya na ay mga tao pud ana nga mga maayo sad og mga kuan asay mga maayo og taras. So kanang mga mag-BIB ayaw na lang nagtagda kay bisan pagani ang mga apostolis ug si Kristo nag-agi pa manggani og mga BIB sa unang panahon, no? Unya kanang mga nag-BIB pasagdi na lang na unya kuan kana na ang naamay mga tarong pud ana sa ilaha. Sige diha na lang pakigsuod nila, no? Okay, si kuan din murag si Brother Mike Mandainis Kalubian. Okay, Brother Mike, ako niya ning tagag atensyon imong text ha. Okay, salamat kayo. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Mamina ko sa taog music no samtang atong himuon karong taud-taud ang pagampo. Bisan sa kabakyasan
Brother John. Pangigala magampo kita, among dalangpanan o silimbahon makagagahom nga Diyos nga naaka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining buntaga kami mapasalamaton kanimo nining sayong kabuntagon nga may mga kahigayunan na usab nga masulti sa kanginan ang mga pulong sa kamatuoran. Panalangini ang tanan nga nagapamati sa imong pulong. Ikaw, Ginoo, magpakamaayo alang kanila, pasabta sila. O giyahi ang ilang mga panghuna-una sa pag-ila o pagsabot sa kamatuoran. O niining buntaga nagampo minimo nga kung doon may mga tao nga naminaw karon diha sa ilang mga puloy-anan nga naa sa mga sakit o balatian, tuguti nga sila imong pag-aayohon. Sa unang mga panahon nagpakita kag talagsaong gahom ug kahibulungan nga mga butang pinagi sa imong pagpang-ayo ug mga masakiton. Tuguti, Ginoo, nga masubli kini diha sa mga taong naa silang puloy-anan ay mga sakit ug mga balatian, Ginoo. Wala kay pagkausab ni pagkabalhin nga pagka-Dios. Tuguti nga sila imong milagrohan sa pinasahi ni Muntaga na karon sa iyang puloy-anan si Brother Kadjo Binyan. Adunay balatian sa panglawas nagahigda. Siya, Ginoo, imong gitawag sa pagpangalagad kanimo. Unta, Ginoong Diyos, kung buot pa man ikaw, malugwayan ang iyang kinabuhi, milagruhi siya nga imo siyang ayuhon. Pankining tanan among ginapangayo, pinasubay sa imong pagbuot ug unsay imong kabubuton. Ining buntaga, panalangin Brother Kadjo, kung buot pa man ikaw, ayuhan siya aron siya makapadayon pas pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga imong tubagon ang amo nga mga pag-ampo, madawat namo kini, tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Okay, padayon ta higala nga to sa nahano. Adto ta sa pagbasa sa pangutana. Panialang sa atong mga listener, nagani mo yung mga reaction sigala na amoy ikadugang tubag, so text mo na mo ni Brother John aron ato nang mabasa. Ano sa ato mga viewers, maka-message mo sa ato nga Facebook live dini nga kabuntagon. Okay mo ni pangutanan mga higala nga atong saluan karong buntaga. Ako ni basahon, good AM. Aduna ako'y gustong pakisayran kay dunay Pentecostal Fort Watts. Ako gika istorya nga ang pagbantay sa Sabat isip adlaw sa pagsimba. Wala na kuno na sa panahon Kristohanon o sa bag-ong tugon. Domingo na kuno karon panahon na, sir. Please explain ninyo. Thanks. Okay, mo ni pangutana mo higala. Ako ni otrohon pagbasa. Good AM. Duna ako'y gustong pakisayran kay dunay Pentecostal Fort Watts. Ako gika istorya nga ang pagbantay sa Sabat isip adlaw sa pagsimba. Wala na kuno nga sa panahon Kristohanon o sa bag-ong tugon. Domingo na kuno karong panahon na, sir. Please explain ninyo. Thanks. Okay, mo ni mga higala ang pangutana nga ato nga tubagon karong buntaga manghinaot ni nga di lang kay ang nangutana maoy mahayagan kundi kitang tanan sa mga tigpaminaw nga susamag prinsipyo nga makahatod unta ni nga kanihagalag mga tinaw nga kamatuoran nga nagsukad sa balaang kasulatan ug sa mga referensya nga amo nga pagbasahon nining sayos kabuntagon. Okay, ang unang mutubag si Brother John, sundan ni Brother Joel, kanya dayon aton tapuson higala. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Usa gyud ni sa mga nahimong buntod o bukid sa pagpangalagad sa kadaghanan nato nga mga kaigsuonan nga mga Sabbath keeper. Unya kini sila mga Sabbath breaker. Tungod kay ilaging ilingiw ang ilang mga salabutan
niining adlaw nga igpapahulay ug unya maghimo og mga rason o mga katarungan aron lang katabunan ang ilang pagkamasupilon sa adlaw nga igpapahulay. Ang Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, nagsulti, nga gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Timan-i nga sa gipsulti dinhi niining puntuha, dili ba mo makonsensya? Nagtuo mo, nagsimba mos Ginoo, nagampo mos Ginoo, unya inyong gilapas ng adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo. Ang gisulti sa Ezekiel Kapitulo 20, gilapas ka, tanaw, gilapas ang kasuguan sa Ginoo, gitaptapan ang Ezekiel Kapitulo 22 versikulo 20, no? Ezekiel 22:26, unsay gisulti dinhi ato kuno nga tan-aw ni Ben kay ni ay porsyon dinhi nga dapat nato nga tagaan og pansin. Nagingon Ezekiel 22:26, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang mga balaang butang. Ato sa ni nga kuha anam-anamon. Giingon dinhi, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan. Kining adlaw nga igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Akong balikan. Kining adlaw nga igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Unya ang Santiago 2:10 nagingon kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan naglapas siya so sa kabahin ini siya nahimong malinapason sa tanan niini. Karon sumada total. Kung gilapas nimo ang usa, imo namang nalapas ang tanan. Unsa may inyong pagdahom, wa ba di ay mo maglapas diha sa Ginoo nga kining adlaw igpapahulay inyo mangwad-on nga ikaupat kini nga sugo diha sa napulo ka sugo, ug ang naglapas o sa naglapas naman sa tanan? Naging dinog gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan. Unya kasuguan bay ana sa Dios ang adlaw igpapahulay ikaupat ng sugo sa pulo ka sugo. Nagingon og gipasipalahan ang mga akong balaang butang. Giunsa ang balaang butang? Gipasipad-an. Kanang adlaw igpapahulay balaan bay ana sa Ginoo. Basig naghuna-huna mo og unsa lang na. Naging gipasipalahan akong balaang butang. Ang adlaw nga igpapahulay balaan ka na. Unya inyong giunsa gipasipalahan. Tanawa Exodo 28 ngadto sa 10 nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Maubitaw ipabalaan is Ginoong adlaw kay kining adlaw balaan. Nagingon unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Well, ato ning balikan dinhi, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan, gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan ug malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis, o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw igpapahulay, ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Unsay akusasyon sa Biblia o sa pulong sa Ginoo sa inyo? Nag-unsa mo? Gitaptapan ang inyong mga mata sa adlaw igpapahulay, ug unya gipasipalahan ninyo ang Dios. Wa ba mo makonsensya? Wa ba mo mahasol sa inyong panghuna-huna o sa inyong kaugalingon nga samara nga kamo na nagpakaaron ingnon nagminaot sa inyong mga kaugalingon nga kamo alagad sa Dios, pero di ay kung ang pulong sa Dios aton tan-awon kamo ang inyong mga mata tinaptapan sa adlaw igpapahulay sa Ginoo,
o kamo na nagpasipala sa Dios. Naa sa kasuguan sa Dios nga gisulti sa ikatulong sugo, sa napulo ka sugo, dili mo pagamiton ang ngalan ni Hubang nga Diyos sa pasipala, kay si Hubang nga Diyos dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit siya ngalan sa pasipala. So kamo na akusahan nga nakasaad yun mo kay inyong gipasipalahan ang Diyos, tungod kay wa ninyo bantay ang iyang adlaw igpapahulay, ug matud pa gilapas ang iyang kasuguan, gilapas ang mga balaan nga butang sa Ginoo. Adlaw igpapahulay, balaan na inyo nang gilapas, gipasipalahan niya ang Dios. Kamo mga tinaptapan sa inyong mga mata sa adlaw igpapahulay. Sigon sa atong gibasa, dili na amo ha. Ayaw mo pagunahuna nga nanapod, naghilabot na pod sila, buntag pang sayo, naghilabot na. Dili ni pagpanghilabot, kundi pagpasabot. Kay alang-alang man, di pangutana man ni diri sa amo, alang-alang, based on the Bible, natural, nga mabasa, basi mis Biblia. Maubitaw nga nag-ingon ta, the Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Nga naman, kay ang Biblia, mo'y atong timbangan, mo'y atong sukdanan, mo'y atong taksanan sa kamatuoran. No sa dinhi sa Biblia, masukod, matakos, matimbang ang tao nangalagad sa Ginoo kung naaba sa hustong proseso. Nangalagad to sa Ginoo pero wa sa proseso. Nga naman, gisupak ang kasuguan, gisupak ang adlaw igpapahulay. Kung unya, gisupak ang adlaw igpapahulay, unya karon nag-unsa man na namastamas. Sigun sa gitext dire, nga wala namang kuno na sa bag-ong tugon. Impas mga tiguang oy por Dios, por santo, na nga unsa man intawon mo. Nga naman, nganong mo ingon man mo nga wa na dinis bag-ong tugon ning adlaw nga igpapahulay, naa pagihapon, wa na mawala. Pamatii ang gisulti ni Kristo. Sumala sa Marcos 2:27, nagingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Unya, nawala na di ay ang adlaw igpapahulay nga mismo si Kristo, nagsulti siya nga ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Di modo nga ang tao gisugo sa Dios nga magpahulay sa adlaw igpapahulay kay gibuhat man ni para sa tao. Unya, naingon mong nawala na, wa na sa daang tugon, matupas mga tiguang por Dios, por santo, na nga unsa man in taon mo. Impas tiguang babay, po Jesus in taon. Kaluy ninyo ang inyong kaugalingon. Nga naman, mag-unsa mo ni ana, nga magsigi mong alagad, magsigig simba, magsigi mong ampo, unya, inyo di ay gipanamastamasan ang Diyos, inyong gipasipalahan ang iyong balaang butang, mga tinaptapan ang inyong mga mata. Ang Proverbio 28:9 nang ingon, kantong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo mao'y usa ka dulumtanan. Nagtuo mong napahimuot ninyo ang Ginoo nga nagsimba mo, nagampo mo, nangalagad mo unya inyong gisupak ang sugos Ginoo. Oy, matud pas Biblia mga dulumtanan ng pag-ampuan ninyo. Unya karon ang pagsimba nagtuo mong gikaymaya na sa Dios. Pamatii ang Marcos 7:7 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba nako kay ilang mang gipadulog gipakadoktrina ang pagtulunan nga iya lang sa tao. Naamo na ay iyas Ginoo Sabado, igpapawlay na gininuon mong Domingo. Ang gisulti kawang lang ang ilang pagsimba. Ang pag-ampo dulungtanan, ang pagsimba kawang karon. Kay ingon na ni ana ang sitwasyon sa inyong kahintang sa pagpangalagad unsa may gisulti sa Marcos 7:8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong ginahawiran ang mga pagtulunan nga iyas tao. Tan-awa nimbiya mo sa Sabado kay naa mo sa Domingo. Ang igpapahulay sa Ginoo Sabado inyong gitalikdan kay naa mo sa igpapahulay sa tao nga Domingo. Unya, si Kristo naman mismo namulong, di man tanan mag-ingon Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit.
wa man na ninyo mahuna-huna kung unsa ka peligro ang inyohang unsa ka risgo ang inyong mga kalag, kay ang makaadtos ginharian sa langit ang mga luwas ang nagtuman raman. Unya ning tuman di ay ka nga wa man imo man ang gisupak. Kanang giingon nga wa nas bag-ong tugon ang adlaw ipapahulay, dili mahitabo ta kining Marcos 2:27 bag-ong tugon man di mahitabo nga moingos Kristo, and he said unto them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Kung wa nang iadlog papahulay, ngano nga hisgutan pa man ni Kristo? Tanawa ang Lucas 4:16, siya miabot didto sa Nazaret, didto siya magtubo, ug sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Unya moingon mo nga wa nas bag-ong tugon ang adlaw igpapahulay nga ngani nabatasan man ni Kristo nga sa matag adlaw igpapahulay moadto siya simbahan or sinagoga. Karon kay nabatasan man ni Kristo nga matag adlaw igpapahulay tua sa kananan siya sa sinagoga. Kumusta man ang inyong nabatasan na parihabas kang Kristo? Wa nga naman kang Kristo Sabado ang inyong Domingo. Ang Juan 10:27 miingon si Kristo, ang akong mga karnero nagapatalingog kanako ug sila nagasunod kanako. Ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Wa nagid hinuon mo anak makabantay nga wa mo magsunod kang Kristo, kay ang inyo Domingo ang kang Kristo Sabado. Unya moingon pa mo nga wa na nas bag-ong tugon ang adlaw igpapahulay, uy nasayop mo dinha, pamatii kuno kung wa na ba. Kung atong tan-aw ni ang Lucas kapitulo 23 no bersikulo 50 ngadto sa 56, aron mamulat ba mahingmata mo sa inyong pagkatulog. Total Biblia man ikahimuot man ninyo o dili, ikalipay ninyo o dili, walay sapayan ka na. Ang importante nga napaabot na paybalon, nasultian mo sa kamatuoran. Ang gisulti dinhi sumala sa Lucas 23:50 hanggang 56 nagingon, ug dihay usa ka tawo nga ginganlan si Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudiyo, siya sakop sa Sanhedrin, ug usa siya kataong maayo ug matarong. Samtang niya mataglusok sa pulong, nga wala muuyon sa ilang gilaraw o gibuhat, ug siya nagpaabot sa gingharian sa Dios. Kining tawhanaa miadto kang Pilato, ug kaniya iyang gipangayo ang lawas ni Jesus. Ug kini iyang gihugos ug gilinisan niya panapton nga lino ug gipahamutan sa usa ka lubnganan. O nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pagayod kalugni. Adlaw kadto sa pagpangandam, tanawa ginyo mataglusok sa pulong nga naisulat kini hinukto ko una-una ang pamalandunga. Nagingon dinhi, adlaw kadto sa pagpangandam, ug nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Kung wa na ang adlaw ipapahulay sa bag-ong tugon, unsa man ni? Ug nagsugod na ang adlaw ipapahulay. Ug kay nagsugod na naa wa mawala. Di ba? Unya nagingon din sa akwan 55. Ug misulod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea. Ug ilang nakita ang lubnganan ug kon giunsa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila ug nangandam sila mga pahumot ug mga ighahaplas, ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Unsay katarungan ni rason nga sa pagkaadlaw na mahulay sila kay sumala sa kasuguan. Unya moingon mo nga wa na dihas bag-ong tugon. Unta panahon na ron kung sa Tagalog pa nga pagkasulti, ito na ang tamang pagkakataon na kayo ay gumising na. Ayaw na pagtulog-tulog. Gumising na. Huwag na kayong magpatulog-tulugan. Huwag na kayong magpabulag-bulagan. Huwag na kayong magpabingi-bingian. Nagpabuta-buta lang mo, nagpabungol-bungol lang mo, nining nabungog o nabati ninyo o inyong nabasa,
pero wa ninyo sunda. Naapas bagong tugon ang adlaw ipapahulay, dili inyong wa na. Kadako bang bakak ni ana? Unya rabakan ang pagkabakakon nga kinaiya. Iya biya na siyawa, sumala sa Juan 8:44. Mag-amping mo nga naman, pulong ni sa Dios ang inyong gipanamastamasan. Pulong ni sa Dios ang inyong gilapas. Akong basahon dinhi sa ang pulong sa Dios nga salid, katong gibasa nako di palang dugay. Akong basahon dinhi lang nga porsyon sa kinini ang 54. Adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Ang mga babae nga miuban kang Jesus gikan sa Galilea misunod usab kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug ang pagkahiluna sa patay nga lawas ni Jesus. Unya nipauli sila ug nangandam og mga pahumot ug mga ihaplas sa patay nga lawas ni Jesus apan sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Unya, giunsa man na ninyo paghuna-huna nga wa na magkasbag-ong tugon ng igpapahulay niya. Dinis bagong tugon mabasa man nimo nga ang mga alagad ni Kristo na mahulay sila sa adlaw igpapahulay sumala sa kasuguan. Mga kaigsuonan, angay naginunta mong maghinulsol ba? Angay naginunta nga ipaubos ninyo ang inyong kaugalingon diha sa Ginoo? Angay naginunta mong maghinulsol? Unya inyo ning sundon og tumanon pero tungod sa kadako og sa kataas sa inyong garbo hinungdan nga hangtod ron nagpabilin mo nga nagsupak niining adlaw nga igpapahulay unsang matanga o klasiha sa pagpangalagad nga mituo, misimba, miampo, mialagad og Dios unya ang sugo sa Dios dili sundon og dili tumanon. Nag-ingon lagi si Kristo nga dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit. Karon gingon nga wa na oy wa na mawa na gihapon na nagpabilin gihapon na ato ragod kuno ning basahon dinhi sa kinini ang Biblia sa The Good News for Modern Man, the New Testament in today's English version, no? Ato ning basahon ragod unsay gisulti dinhi sumala sa Herbihanon, no? Kapitulo 4 unya ato ang tan-aw dinhi kung wa na ba. Pero klaro mang naa kay og wa pa wa na wa unta mamahulay sila na mahulay man meaning na agyon. So kung ato kununing basahon dinhi nag-ingon sa 4:4, for somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Wa nag-ingon said about the first day, about the seventh day. God rested on the seventh day from all His work. Dinhi gisulti pagbalik ni Apostol Pablo ang pagpahulay sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Karon kung ato ning basahon, kini bang mga tawo nga wa nagbantay ining adlaw wa kahibaw o nahibaw pero gitaptapan manggod ang ilang mga mata, gilapas nila ang kasuguan sa Dios. Nag-ingon sa 5, the same matter is spoken of again. They shall never come in and rest with me. Unsa man nga ingon dinhi? Ang sa maong nga higayon ang Dios misulti pag-usab nga dili gyud sila nagingon ni never come in, di gyud sila makasulod and rest with me ug magpahulay uban nako. Nanuman ang Dios mipahulay sa 7th day, ikapitong adlaw. Unya nag-ingon dinhi sa 5 sa kinini ang size. Those who first heard the good news did not go in and rest with God. Katong na nagpagkadungog na sa maing balita, wa mangyud sila mupahulay ini uban sa Dios nganuman because they did not believe. There are then others who are allowed to go in the rest with God. Tungod nganong wa sila ani musunod tungod na sa ilang pagkabili matinuohon
Oh, tungod na sa ilang pagadi matunod, di man sila mutuo, munang kamuron kay di man gyud mo mutuo, igo kay mo aning pagkasulti. Ha? Nga naman, di man mo musunod. Pero tanawa ko no sa 9 atong basahon. As it is, however, there shall remain for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Unsa may inyong huna-huna nawala di ay ni kining pulong remain nagpabilin kay nagpabilin mawa na adi ay unya di mo makulbaan nga magsigi mong sunod anang sayo, di mo makulbaan anang magsigi mong pamakak nga matod pa dinhi. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Nagpabilin pa din na. Still remain. Wa na mawala. Mga kaigsuunan, ayaw himoa nga himong sayang isugal ninyo ang inyong kalag sa pagsunod ni anang mga gipangtudlo sa inyong mga pangulo. Tuguti lamang nga ang mutudlo ninyo ang balaang kasulatan. Nga naman, kung imo aron mo maluwas, nag-ingon ang ikaduhang Timoteo 3:15. Tan-awa ron, kung nasukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom kanimo sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo Jesus. Only nga ang Biblia magtudlo nato ngadto sa kaluwasan, pero gitudloan na mo sa inyong pangulo sa pagsupak sa naas Biblia, maghinungdang naa na gyud mo ning pilit sa adlawng Domingo, tinuyuan na gina ninyo nga naman nakadungog og nahibalo na mo. Mao nga nangutana si Kristo sa inyo sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Unya karon na ay mga aligasyon. Unya brad, igpapahulay raman ang imong gibasa di man lagi Sabado. Unsa man da inyong huna-huna di ay nang igpapahulay? Akong basahon lang dinyo. Dinhi sa Biblia ang Bag-ong Testamento sa atong manunubos o Ginoong Hesukristo. Kini nga salin akong basahon ang akong gibasa kaganina sa kinini ang Herbihuanon 4:9. Nagingon, busa dunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Nga ingon gininyo na nga wa agoy mabasang Sabado. Kay papahulay ra. Pag maghisgot mo og igpapahulay, maunay Cebuano sa pulong Sabado kay ang Sabado Spanish word man na, tinatsila man na. Okay, salamat higala na inyong napatalingugan ang pulong sa Ginoo. Ang Santiago 1:21 nag-ingon, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadaotan ug dawatan ninyo sa kaaghot ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawatan nirong mga pulunga nga inyong nadungog ug nabati unya tumana kay arang ning makaluwas sa atong mga kalag. Mabuhay ka higala. Okay, Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother John atong ihatag ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levi niyo nya sa di pa ta mo padayon sa unahan nato sa ning basahon ang atong mga viewers karon no diha karon nakig-uban sa gihapon nato sila si Sister Aida Tirana. Diha sa ang iyang gisent super. Diha sab si Florida Amuri Sigarino diha sa Tambungon ang iyang gisent nato blessed. Diha sab si Brother Ralph Lutsabi sa Danau. Mayong buntag ninyo tanan. Musta ron? May buntag ron. God bless. Okay, salamat sa Brother Ralph no. Nya God bless sa nimo diha. Diha usab si Sister Aida nang invite kang Bilben Armenian sa pagtan-aw nining ato nga programa sa Facebook Live o kang Brother Dimit Alponon ihang invite no. Nya diha usab si Melinda Ilustrasimo Santillan ang iyang message so proud. Nya diha usab si Bob Novales ang iyang message watching from Bulacan, Manila. Diha usab si Brother Roel Tumakas ang iyang message I'm listening. Ang nagaangkon nga sumulunod ni Kristo o niya ang ilang adlawng igpapahulay
dili iya ni Kristo, kining mga tawhana nagpanghima na napahimuot sa Dios sa mga baba, pero halayo ang ilang kasing-kasing kon si Kristo ang ulo, dapat ang musunod sa igpapahulay. Ano to? Igpapahulay ni Kristo nga mao ang adlaw nga ikapito o kon Sabado. Kini nga gipatuo iya ni Kristo apan nagasunod sa false Sabbath, mura na sila og kataw sa dagat, ang ulo tao ang lawas isda, kay si Kristo ang ulo Sabado. O niya kamo Domingo kataw kana og sa malapa kataw anan. Okay, salamat Brother Well no sa imong contribution nga gipadanga din nato. Sa ato sa aming tanawon diri ato mga viewers nga nag-view din sa nga wala maghatod og message no, diha karon sila si John Nueva Claves, Chris Bugo, Cristel Dihito sa Nailon, Sir Aida sa Placer, Mylon Dignos diha sa Patag Argawanon, Andy Lumal sa Bugo, Kayang Bugo, Jose Luis Manani Lopez, Melinda Ilustrasyon Santillan, Junel Silagan, Senyo Moniz Tiquilio Verdondon sa Tambungon, diya sab si Hazel Zay si Etsasin, diya sab si Julieto Monsanto, Vincent Etorma Vistar. Sa pagkakaroon mao pa ito nakita no nga mga nag-view sa atong programa. So moadto ta sa unahan sa paghatag og dugang kasayuran mahitungod sa pangutanang ipaabot dinhi nga doon na lagi siya na meet of sa Fourth Square nga naghisgot nga wa na lagi nga nagpapahulay sa bagong tugon kay Domingo na. Kung atong tan-awon mga higala kana nga kinini ang pagkasulti, kung di ta magbasa sa Biblia igo lang ta maminaw nila, makatuog gyud ta kay wa man ta nagkabasa. Pero kung atong sayuron o atong sayron din sa Biblia, ato yung tukion, ato yung basahon, atong hibaluan nga doon na gihapon ang aday papahulay, nagpabilin gihapon ang aday papahulay nganhi sa bagong tugon. Gani daghan kay mga teksto nga gipangisgutan ni Brother John ganina mahitungod sa adlaw igpapahulay, o nga nagpamatuod na kana siya nga bisan pa man sa bagong tugon wa gyud mawala ang adlaw igpapahulay. Gani kung atong tan-aw dinhi sa panahon ni Ginoong Hesus, ako lang basahon dinhi sa ang bagong kasabutan gikan sa mayong balita Biblia ni. Ang binisaya ani or imprimatur ani si Julio Cardinal Rosales. Kung natong makita mga higala dinhi sa iyang mga sinulat or sa iyang pagbinisaya nini, tukma og haom gayud kaayo ang kwintada mahitungod sa adlaw igpapahulay. Atong suayan sa pagtan-aw dinhi sa Lucas kapitulo 23 versikulo 54 hangtod sa 56. Mao ning panahon na sa paglubong sa patayng lawas ni Ginoong Hesus or sa panahon sa pagkamatay ni Ginoong Hesus ni. Atong makita dinhi nag-ingon ang versikulo 54, adlaw kadto sa pagpangandam og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ato ning sayron karon og unsa ning adlaw ang adlaw sa pagpangandam, unya unsa po ning adlaw kining adlaw igpapahulay. Kay gumingon ta adlaw igpapahulay murag di kay klaro, pero katong but hunahon mao na ni siya mga higala ang paghubad sa kinini ang gikan sa kanini ang kinatsila no. Ato kanang tanawon kung unsa ning adlaw ang adlaw sa pagpangandam o kanang unsa gyud sa atong kapanahonan kini sang adlaw igpapahulay, mihaom ba ni sa atong kalendaryo o sa diksyonaryo. Atong padayonan og basa nagingon ang 54, adlaw kadto sa pagpangandam og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang 55 nagingon, ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan o giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Atong timanan nga adlaw tos pagpangandam ilahang gi pahilona ang patayng lawas ni Ginoong Hesus. 56, unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod.
So magisgot tag balaod. So kini di ang adlaw igpapahulay mga higala, balaod ni nga iya sa Dios. Pero ato sang sayuron sa akong gikaingon diha kaninyo, kining adlaw sa pagpangandam ug adlaw igpapahulay. Atong basahon kini dinhi sa libro sa Juan 19:31 kung unsa ning adlawang adlaw sa pagpangandam, aron mahibalo nato kung unsa nang adlaw ang sunod kanang adlaw igpapahulay. Nagingon dinhi sa Juan Kapitulo 19, versikulo 31, nagisgot, ang mga Hudiyo minhangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilangsang sa krus. O kunya tuhaon sila. Gihimo nila kini kay Birnes man kadto. Unsa ditong adlaw mga higala? Birnes kadtong adlaw. Unya unsa man kay sunod sa adlawng Birnes? Atong padayon nagbasa nagingon, adlaw sa pagpangandam og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang umabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Kung atong huna-hunaon mga higala, ang pagkamatay ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa cross adlaw kadtong Birnes. Paglubong nila mga higala adlaw kadtong Birnes. Unsa man na siyang adlaw Birnes? Manong adlaw sa pagpangandam. Kay sa sunod sa adlaw nga Birnes, mao naman ang adlaw igpapahulay. Ato kunong suwayan og tan-aw natong atong kalendaryo. Kung unsa mang adlaw ang sunod di anang adlaw Birnes nga mang adlaw sa pagpangandam. Kung atong makita do na may kalendaryo dinhi sa kilid sa DYCM gyud, ang ikapitong adlaw mga higala mao na ang Sabado. Ang gisundan nini maong adlaw Birnes. Suwa gyud masayop mga higala ang Biblia sa pagsulti nga ang adlaw sa pagpangandam Birnes o ang sunod nga adlaw sa Birnes maong adlaw ipapahulay nga mao ang adlaw Sabado nga gibantayan ni Kristo. Sumala sa atong mabasa sa Lucas 4:16, naghisgot nga matag adlaw igpapahulay sa nabatasan ni Ginoong Hesus, mosulod siya sa sinagoga. Adlaw igpapahulay na, mosulod siya sa sinagoga. Kung atong basahon din sa The Living Bible mga higala, ato bagyong ipaklaro kung unsa nang adlaw kanang adlaw igpapahulay nga gibatasan ni Ginoong Hesus sa pagsulod ngadto sa sinagoga. Atong basahon din sa The Living Bible ni Lucas 4:16. Mao ni ang nabatasan ni Ginoong Hesus. Tingnan din. When he came to the village of Nazareth. Nagingon din sa diha nga ngadto siya sa village sa Nazareth, his boyhood home or natawhan niyang lugar. He went as usual to the synagogue. Naon sa dihay? He went kanang wadto siya ba niya naghisgot as usual kanang iyang naandan or sa Binisaya di sa mabasa sa Lucas 4:16 sa King James nga Binisaya nabatasan. Unsa may iyang nabatasan o unsa may usual nga iyang ginahimo? Ingon din usual to went as usual to the synagogue on Saturday. Naghisgot din mga higala giword Saturday. Wadto siya sa sinagoga matag adlaw Sabado or Saturday. Magunsa man ka siya dito? Adto lang siya mutanaw mulili o mulabay ra ba? Naghisgot din sunahan and stood up to read the scriptures. Sumusulod ay sa sinagoga mga higala, inigsulod niya dito, mutindog siya aron sa pagbasa sa mga kasulatan or scriptures. So atong makita mga higala nga sa bagong tugon ang pagbantay ni Ginoong Hesus sa adlaw igpapahulay wa di ay maligas og laing adlaw. Naa di siya nagbantay sa adlaw Saturday. So bisang unsaon nitong pakli mga higala ang Biblia, di gyud mo-mention og laing adlaw ang gibantayan ni Ginoong Hesus. Siguro moingon ang uban nga sa panahon pa na ni Ginoong Hesus kay naa pa siya siyang pagkahudiyo. Kung atong tanawon mga higala, human sa panahon ni Ginoong Hesus, human siya nga ang nabanhaw misaka ngadto sa langit. Ang mga nagpabilin nga mga apostoles do na bay kausaban silang pagbantay sa adlaw igpapahulay, nabali na ba sa laing adlaw or nagpadayon sa gihapon sila sa pagbantay sa adlaw igpapahulay nga mga adlaw Sabado. Ato kunong suwayan sa pangutana sila si Apostol Pablo kung unsa silang adlaw nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kay basig kananaang
wa na ta masayod kung unsa day ang adlaw ipapahulay ang gibantayan sa mga apostoles, basig nausab na, basig lahi na sa gibantayan ni Ginoong Hesus. Ato kunong sayron ang mga kaagi nilang Apostol Pablo o ni Bernabe kung nagpabilin pa ba sa pagbantay sa adlaw ipapahulay nga maong Sabado. Dinhi sa duay version mga higala, dinhi sa Kalihukan or Libro sa Buhat sa duay version, Kapitulo 13, versikulo 14 o nagto sa 15. O niya, mulaktaw ta sa pagbasa sa versikulo 42 o 44. Maning panahon nga sila si Pablo o si Bernabe naglakaw gikan sa ngadto sila paingon sa milabay sila sa Perge, gikan sila sa Jerusalem. Ato kunong tanahon versikulo 14, og sila nga milabay sa Perge nahiabot sa Antioquia, sa Pisidia, og pagkasulod sa sinagoga sa adlaw sa mga Sabado na nanglingkod. Kini si Apostol Pablo mga higala, o lahi kay ni siya ng mga apostoles, kay ug atong hunahunahon mao kini siya napuli kang Judas, human nga namatay si Judas. Pero grabe na kayong ulahian niya kay ang 12 ka mga apostoles, naulahin naman Jesus pagpili kay 12 ka apostoles na bilong man to si Judas sa 12, pero sa pagkawala na ni Judas gitawag si Pablo, kay sa una di pa man siya Pablo, Saulo pa man, gitawag sa bilang espiritu aron mahimo nga apostoles ni Kristo. O ni atong sayron kung unsa gitong adlaw, akong balikon og basa ha. Og sila nga milabay sa Perge nahiabot sa Antioquia, sa Pisidia, og pagkasulod sa sinagoga sa adlaw sa mga Sabado ng lingkod. Wa gyud mausab mga higala ang adlaw igpapahulay nga gibantayan ni Ginoong Hesus. Bisan pa man og madto na sa langit, nikayab na siya, og ang iyang mga tinun-an nga nabilin dinhi wa gyud magbuot-buot sa pag-usab mga higala sa adlaw igpapahulay. Gipadayon sa pagbantay. Ato paging tanahon kung unsay nahitabo dinhi, bersikulo 15. Og sana humana ang pagbasa sa balaod og sa mga manalagna, gipaadtuan sila sa mga punuan sa sinagoga, pagingon, mga lalaking kaigsuonan, kung dinha kaninyo may pulong sa pagdasig sa lungsod, isulti ninyo. O giduolan si Pablo ug si Bernabe nga kung doon na sila ikapadasig, isulti na aron nga madasig ang mga naminaw. Ato kunong sayron ang 42 o ang 44 sa mao gyapon kapitulo o niya dito sa bersikulo 42 o 44. Nagingon ang 42 o diha sa ilang pagpanggula sila mihangyo nga manulti unta kanila sa sunod Sabado ning mga pulungan. Unsay gisgutan mga higala unsang adlaw? Sunod Sabado. Wa magsulti nga pagkaugma unta kay Domingo. Nagisgot nga pagkasunod Sabado. Kung ani po ta magbasa sa King James o gitawag og popular version nga kanang binisaya na, nagisgot diha nga unta ikasulti kanila sa sunod adlaw igpapahulay. So mo yung tag sunod adlaw igpapahulay, inig the next na pod nga pahulay, no? Atong sayron kunog unsa may gisulti pagyud sa 44. Kay nagisgot mo to nga isulti unta sa sunod Sabado. Ang bersikulo 44 mao ni, og sa sunod nga Sabado hapit ang tibuok syudad miadto pagpaminaw sa pulong sa Dios. Wa gyud nalatid nga laing adlaw mga higala ang adlaw magpapahulay diha sa bagong tugon. Bisan pa man sa daang tugon mga higala, wa gyud mausab. Although natin mabasa nga kanang gitawag mga giwagta nga mga pahulay, pero dili na kanang gitawag og 70 Sabbath nga mga adlaw igpapahulay nga iya sa Dios. Kadtong mga pahulay nga gipangwala, kadto na mga gitawag seremonyalo, kay mag-celebrate man gud sila ng gitawag seremonyal o kanang panalitan, fiesta, paghalad. Doon na sila gitawag atong pahulay o ipapahulay kanang sa selebrasyon sa usa ka semana nga gitawag lag fiesta. Ang adlaw ipapahulay ana kanang unang adlaw sa semana o kanang ikapitong adlaw sa semana. Bisag unsa nang adlaw matumong mopahulay sila ana, pero dili na mao ang gitawag og 7th Sabbath. Gitawag pa na siya Sabbath, pero kita kanang fiesta or mga kananaang kasaulugan kanang
Feast of Unleavened Bread, Feast of the Trumpet, mga pista na siya, nasab sila pahulay ana. Pero lahi ang pahulay kinigisgutan nga imong ingon din nga ay papahulay nga nag specific yun og day nga gikan pa sa pagsugod sa kalibutan, paghimo nining kalibutan na ang Dios mismo nag-appoint og adlaw ipapahulay nga maong ikapitong adlaw. Atong mabasa na sa kinini ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga naghisgot yan sa ikapitong adlaw ni pahulay ang Dios nagbalaan og gipanalanginan ang adlaw ikapito kay nahuman man niya ang tanan niyang gipangbuhat. So atong may baluan mga higala kanang ikapito nga adlaw memorable kay na sa atubangan sa Ginoo. Mao na nga di gyud na pwedeng wad-on. Mao tang gibasa ni Brother John kaniya sa Hebrehanon 4 naghisgot nga nagpabilin pa ang adlaw ipapahulay nga sa Ginoo. Sa panahon sa bagong tugon nagpabilin sa gihapon, panahon ni Ginoong Hesus nagpabilin sa gihapon, panahon sa mga apostoles nagpabilin sa gihapon. Gani si Ginoong Hesus do na siya gisulti. Nagingon siya sa Juan 12:26. Naghisgot siya kung kinsa ang mualagad kanako kinahanglan magsunod siya kanako. Pananglitan mga higala nag-angkon ta nangalagad ka sa Ginoo pero wa ta magsunod sa adlaw pahulay nga gipakita sa Ginoo nga atong sundon. Tinuod baka ta nga nagsunod sa kang Ginoong Hesus or nag-angkon-angkon lang ta. Kay kung ingon sa Ginoong Hesus kung si bisan kinsa nga mualagad kanako kinahanglan musunod kanako, ang gibantayan nga adlaw papahulay ni Ginoong Hesus mga higala Sabado unya tuwa ta silang adlaw wa ta magsunod kang Ginoong Hesus mga higala. So disgrasya kayo. Unhon sa may giingon ni Ginoong Hesus Mateo 7:21. Dili tanan magaingon Ginoo, Ginoo makasulod sa ngarian sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. So kung wa ta magsunod kang Ginoong Hesus, wa ta sab magtuman sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. Nga naman nagpakita si Ginoong Hesus nga usa ka ehemplo o konsumbanan nga angay natong sundon. Mao na mga higala nga mag-amping jud ta sa kanunay, magmatngon ta sa mga pagtudlo nga mga pagtulunan nga wala mahimo diha sa Biblia tungod kay naghisgot manggudaan si Ginoong Hesus. Mateo 24:4 ingon siya, magbantay kamo nga dunay magpasilaag kaninyo or nay magapaysalaag unya bantayan nato nga di sabta mahisalaag tungod kay ang lingla sa yawa mga higala danihon kita pinaagi sa mga bitik-bitik kunya ang kinibiyang bitik siyawa mga higala mura sab og tinuod kay ingnon ta nga adlaw igpapahulay tagaan pud ta og adlaw sa igpapahulay nga musama-sama sad unya magkwenta sa da og 7 ka adlaw muhaom sa 7 ka adlaw pero gitawag na og false Sabbath. Di na mo tinuod nga adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo. Unsa mga adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo? Matod pa sa Ezekiel 20:12 o 20:20 naghisgot kanang adlaw igpapahulay kana gyud ikapito. Ano matod pa diha mao nay timaan sa Dios sa iyang makatawhan tali kaniya og sa iyang makatawhan. So kaning adlaw mga higala hangtod karon wa gyud da mawala og sa Isaiah 66:22-23 naghisgot nga kining adlaw igpapahulay magapabilin pa hangtod sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Okay no, salamat kayo higala sa imong gipadangat diri nga pangutana niya nang hinaot mi nga nahatagan ka og katinawan sa imong pangutana nga gipasupot dinhi. Sa dili pa nako itunol kang Barlibi ang dugang panahon ato sa basahon dito mga viewers. Diya karon sila si Chris Jamin Jaime ang iyang message happy watching here in Lapu-Lapu City. Diya si Brother Ruel Tumakas, the astronomers and the testify to the fact that the weekly cycles never change, center like the Royal Naval Observatory in the US and the Royal Greenwich Observatory in England affirm the fact of a constant weekly cycle. Wa gyud na mo sa panghigala. Nagisgot diya po si Nathaniel Lucero mayong adlaw watching here in Camotes Island. Diya sa Okay, Brad Nathan, kuan na mayong buntag ni Des Camotes. Amo na yung provincial director sa unad to sa provincial secure sa Bureau of Fisheries. Sir. Diya sa Senator Ernie D. Catayas sa Dubai ang iyang message, love this.
Okay, no? Anya di asab si Ruel Tumakas, historians, the Jews have kept an accurate record of the Sabbath through the centuries. For over 4,000 years. They have preserved the true Sabbath on Saturday. Ani ato sang suwayan sa pagtanaw no ang atong mga viewers dinhi sa pikas nato nga monitor kung doon na ba'y nadugang. Sa pagkakaroon wala pa may nadugang mo kay 12 man ang gihapon ni atong nakita dinhi mao man kaganiha. So akong gihatag ang dugang panahon kang barali. Okay, daghang salamat Brother Joel. So, di aday feedback dari Brother Joel na usog ako na ang background sa music. Okay, ato ni nga basahan ni uban, video kusog. Di Esther Medios Monteliano. Good morning, Brad Libby o Brad Joel. God bless you all, loud and clear. Kaayo diri sa sambag karon ang inyong programa. Happy listening karon sila si Inday Amigdia Pioneer and family ug uban pa. God bless. Kikikani kang Sister Remedios Monteliano. Brad kusog. Okay, kikani kang bad kiting yapon. Mayong buntag Brad, naminaw na pod midiri sa Kabintan Brad. Kabintan Jard ni mawag yapon feedback no ko so okay na amo namang gi-adjust dire igala. Okay na ang music. Okay, padayon ta higala sa pagtubag sa pangutana. Di pa di ay kang Brother Tato aton basahon una. Brad Texter paminawa di ay ni nga teksto Mateo 28:1. Unya nilabay ang adlaw nga igpapahulay sa pagkakadlawon sa adlawng Domingo. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Sabta nga Texter, salamat gikanto kang Brother Tato Sotelo sa Lower Kagkagan. Di apa Marcos 10:1 sa paglabay sa adlawng Sabado, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago og si Salome na malit og pahumot aron ibihog sa lawas ni Hesus. Kanya po ni Brother Tato no sa Sotelo. Okay, thank you kayo Brother Tato sa imong mga tampo no. Gipadangat kini sa aton tulumanon. So ang pangutana higala na may dimension din niya nga usa ka pundok no. Ako ni utrog basa godiin do na ako'y gustong pakisayran kay dunay Pentecostal Fort Watts kang kuan no kang kanang apostol kuan kanang Fort Watts periol kang periol na Pentecostal gihapon. Pentecostal Fort Watts local ni nga Pentecostal sa Pilipinas ni. Godin doon ako'y gustong pakisayran at kay dunay Pentecostal Fort Watts. Ako gikaistorya nga ang pagbantay sa Sabat isip adlaw sa pagsimba wala na kuno sa panahong Kristohanon o sa bag-ong tugon. Domingo na kuno karong panahon na sir. Please explain ninyo. Okay. Mao ni iyang gustong pakisayran nga ang ikaistorya niya nga Pentecostal Fort Watts giingnan siya nga ang pagbantay kuno sa Sabbath o sa adlaw pahulay isip adlaw sa pagsimba wala na kuno sa panahong Kristohanon. O niya o sa bag-ong tugon wala na. Domingo na kuno sa bagong tugon. So, mo ni gustong pagkasana, wala na kuno ang Sabbath sa panahong Kristiyano. Mo ni iyang argumento nga adlaw sa pagsimba. O ato ning hisgutan higala din sa Biblia, ginahisgutan naman dog ganiha. Angay natong hibaluan nga ang mga Kristohanon, ang mga sumusunod ni Kristo
didto gisugdan gianggaan og Kristohanon didto nahitabo sa Antioquia sa buhat 11 versikulo 26. Og sa iya nang nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nagtigtigom sa iglesia og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia, bantay ha, og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Diin sugdi pagtawag og Kristohanong higala ang mga sumusunod ni Kristo didto sa Antioquia. Pero sa wa patawga og Kristohanon dito sa Antioquia, diha na ba'y Kristohanon? Diha na, kay diha na sumusunod si Kristo. Sa wa pa nanli og Kristohanon dito sa Antioquia ang sumusunod ni Kristo. Nag-exist na higala ang Christian, kay ang pulong Christian follower na o believer na ni Jesus Christ mga higala. Karon atong tan-awon ang sumusunod ni Kristo kay gitawag mo nagkristohanon bisag wa patunganli kay gisugdan pagngalan, wa naman si Kristo dinhi dito sa Antioquia gisugdan pagngalan. Bueno, atong tan-awon higala unsay nahitabo kay panahon naman ng Kristiyanos, Kristohanon. Haritas buhat 13, ang buhat 11 man to kaganiha, o nanihitabo sa Antioquia. Dinhi sa buhat kapitulo 13, naghisgot ni ang title higala sa 13 ang title, si Pablo o si Bernabe dito sa Antioquia sa Pisidia. Kay si Pablo, apostol manis mahintel, o sa mga Kristohanon. Ini nga si Pablo si Bernabe dito sa Antioquia sa Pisidia. Ang hibawan sa 11:26 dito gisugdan og ngalan og Kristohanon. Milabay ang pipila ka mga panahon si Pablo si Bernabe ning adtos Antioquia mga higala dito sa Pisidia. Atong masahon dinhi sa 13 ngadto sa 14. O bunya si Pablo o ang iyang mga kauban migikan sa Paphos, sakay sa sakayan o midunggo sila sa Perge, sa kayutaan sa Pamphylia, o dito si Juan mibiya kanila o mipauli sa Jerusalem. Apan sila mibaktas gikan sa Perge, sila ni si Pablo si Bernabe, o miabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia. Naabot to sa Antioquia ha? Kayutaan sa Pisidia. Yan ito ibawaan nga, kag ito gibasa dito sa Antioquia gisugdan o ngalan o Kristiyanos. Tanaw na to sa Antioquia higala sa kayutaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw nga ipapahulay sila misunod sa sinagoga o ng lingkod. Unsa nitabo ni Pablo o ni Bernabe? Ang nitabo higala dito sa Antioquia sa pagkaadlaw igpapahulay nanulod sila ngadto sa sinagoga, ngadto simbahan. Adlong Sabado hibawaan nato nga dito sa Antioquia dito gisugdan og ngalan og Kristohanon ang sumusunod ni Kristo. Unya si Pablo higala Christian man si San Pablo nga naman kay solid ni siya nga usa ka parasiyo, usa ka Hudiyo, sa wa pa siya nakabig manulutos siya ngadto kang Kristo. Apan sa gitawag na siya ni Kristo, gikilatan siya, nabuta siya, o niya nahimo na siyang bantugang nagwali ngadto sa isip representantes mga Kristiyano higala si Pablo sa pagkaadlaw igpapahulay. Diin si Pablo paingon dito sinagoga si Pablo si Bernabe dito sa Antioquia kadiri simbahan sa mga Kristiyano dito. O niya mga kinabig dito sagol na Hudiyo na mga dili Hudiyo. Tanaw na to kay si Pablo gihatagan maghigayon sa pagsulti. Nagwali si Pablo mahitungod kang Kristo sa kasisayan mahigala. Ang nahitabo sa mga salita sa una ngadto kang Kristo o niya giganahan kini ang mga nanimba ni adtong panahon.
ang reaksyon sa mga nanimba, mao ni ako basahon ha. Tanaw na to ang versikulo 42. And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Naghisgot kami atong nabasa o sa diha nga mga Hudyo nang gula gikan sa sinugag kasimbahan ang mahintil ni hangyo na iusab ninyo kini pagwali kanamo sa pagkasunod adlang pahulay. Nagpasabot nga ang mga Kristiyano sigala nakabig dahil mga Hudyo na mga hintil nakabig nagkausa sila mahigala dito sa simbahan sa pagsimba. Ang anong naghisgot man ng usa ka Pentecostal Portswats nga gikaistorya nga sa panahong Kristohanon wala na ang Sabat nga adlaw sa pagsimba nga sa atong nabasa dinhi si Pablo miadto sa simbahan pagkaadlaw sa Sabado higala didto gikahibalag niya ang mga Hudiyong nakabig mga hintil nakabig ngadtos pagka-Kristiyanos giganahan gani sila wali mahitungod kang Kristo kay si Pablo Kristiyano naman si Pablo ning panahon na nahimo siyang bantugang Christian bantugang preacher sa mga Kristiyano higala pero nagbantay sa adlaw nga pahulay simbahan siya matag Sabado o mag-unsa man siya dito sa simbahan ni kasabado atong tanaw na pagsimba ba siya dito for worship ba kay ingon madini nga wa na ang gingon sa pangutana na sa ang panahon kuno sa mga Kristohanon wala na kuno ang Sabath isip adlaw sa pagsimba o dihas panahon Kristohanon og sa bag-ong tugon biatong tan-awon daw si Pablo na ilaman din na nanuhon man nga Kristiyano si Pablo tanaw na to og nagsimba ba siya sa pag-adto sa ngadto sa simbahan pagkaadlaw nga pahulay. Dili na ko basa higala sa contemporary English version sa Acts chapter 17 verse 2. Paminawi ako basa na. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbaths he spoke to the people. He used the scriptures. So naghisgot din no ato nabasa. He used the scriptures. Ako balik ko basa ha. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbaths he spoke to the people. He used scriptures. Gitinaw din niyo. So as usual, sumala siya nandan. Si Pablo went there kung sa itoyo to worship, and on 3 Sabbaths he spoke to the people. Tulok ka Sabado siyang pagbisita sa sindika, nakig-istorya siya sa mga katawhan higala. Unsa itoyo nganong niadto siya sa sinagoga, sa simbahan, sulod sa tulo ka Sabado. Iyon siya nga Paul went there to worship. Naaman lagi na si Pablo nga usas mga magwali nga bantugan nga Kristiyanong magwali higala. Unsa itoyo ni Pablo nganong niadto sa simbahan, tulo ka Sabado siya nagsimba samtang bibisita siya dito kay atong basa sa 1. After Paul and his friends had traveled through Amphipolis and Apollonia, they went to Thessalonica. A synagogue was in the city. Dito sa sinagoga, managingon sa 1. O siyang nabatasan, yung naandan, si Pablo miadto dito aron sa pagsimba. O sulod sa tulo ka Sabado, nakig-istorya siya sa mga katawhan, iyang gigamit ang balaang kasulatan. He used the scriptures. So sa pagsimba, gamiton ng ginang Biblia sa pagwali may tungod sa mga pulong si Ginoo. Naaman lagi na. So nagpasabot na ang gisulti sa imo higala na sa panahon sa bag-ong tugon sa panahon Kristiyanos, ang adlaw nga pahulay, isip nga adlaw sa pagsimba, wala na kuno. Di na tinuod. Wala na. Naaman, nakabasa ta igpapahulay o niya unsa ito Pablo nganong miadto siya dito ang tuyo na yung nabasa for worship, pagsimba mga higala. Klaro ka na mga ang Biblia mo atong tuhuan mga higala, dili ka ng istorya lang kay kana po sila hintuon po na silang leader ni aman ni ang resulta sila klaro ano atong nabasa nga
ang tuyo ni Pablo nga to aron pagsimba kung matron pagida para maklaro. Ingon ni nga dito ni sa Sumlikan hitabo sinagoga dito sa siyudad sa Thessalonica. Sumala sa nabatasan miadto siya dito si Pablo aron sa pagsimba. Og sulod sa tulo ka Sabado siya nakigsulti sa makatawhan iyang gigamit ang balaang kasulatan. He used the scriptures. Ngayon sa po may ato ikapangulipasan, nabasa naman nato ni higala. So ang atong turuan ang balaang kasulatan. Ano nga, dunay uban, daghang kaayo nga nagdalaan ng katarungan nga sa bagong tugon, wala na tayo mabasa nga panahong Kristiyanos Sabado gihapon ang adlaw pagsimba kay giili sa nagdomingo wala tay mabasa higala naa tay mabasa ang domingo sa bagong tugon pero wa din tay mabasa diha nga gibutangan og adlaw domingo adlaw igpapahulay wa din tay mabasa diha nga bersikulo sa bagong tugon nga ang Sunday is a Sabbath day nga giili sa adlaw nga pahulay wa tay mabasa na tawhanon na nga paghuna-huna mahigala. So tinaw kayo nga ito nabasa karon. Ngayon nga ni gibuhat ni Pablo sa iyang kapanahonan higala nga inig kaadlong pahulay tuwa siya nabatasan na kaning word nabatasan di na kay sulagma lang. Sa magod kang ginuso sa Lucas 4:16 iyang nabatasan as usual iyang kustumbre nga kada adlaw Sabado tuwa siya sa simbahan mutindog siya o mubasa sa balaang kasulatan. Si Pablo po isip na kabig ngadto kang Kristo nahimo siyang Christian nabatasan po ni Pablo iyang gipakita sa mga Kristiyano na nabatasan niya na sa pagkaadlong Sabado gigamit niya ang balang kasulatan dito sa simbahan o nisimba siya ngadto sa Ginoo. Kanya kita nagtutuo tang San Pablo, nagtutuo ta ka Ginusos, kanya di ta manimba pagkasabado. Di ba sa likwaot kanyang paminahon? Si Kristo atong gituhuan ka nahimot ang Kristiyan. Si Kristo Sabado ang iyang nabatasan ipapahulay. Kanya kita maangkon ta nga kami blood Kristiyan ni. Kanya Domingo, di man tayo mabasa din nga bisag usa lang ka bersikulo nga si Kristo higala nagsaulog sa adlang Domingo isipan ng pahulay. Wag ito mabasa nga kinsa man itong gusundugan anong adlang Domingo nga mismo si Kristo wala man siya nagbantay ang adlang Domingo. Ang nabatasan niya adlang Sabado gitawag na ipapahulay bisan pa sa panahon sa mga buhat sa mga apostolis ang adlang Sabado higala wa ginailisdignan gitawag gina siya adlang igpapahulay. Kung di na adlang pahulay di na ang daan ng igpapahulay pero nabasa sa Biblia igpapahulay ang ginunsiyan niya. Ang adlang Domingo nagpabiling ginang Sunday or unang adlaw wa ginangindi yes Biblia o igpapahulay mahigala. Ang tao lay nagbuot-buot og anak nga ang Sunday maoy ilang giilang igpapahulay dili na mao'y gipailas Ginoo. Ang tao na higala mao'y nagbalhin ana. Maamong gining angkod ana. May pagi ako masahon nga mga referensya mga higala. Ato ning tan-awon suportahan ta ni og jutay nga referensya no. Atong tan-awon higala sa mga sinulat sa mga kasaligan, mga lig-on nga mga pagpamatuon gikan sa mga Bible scholar. Ato ning tanan ang ilang pagpamatuon mahitungod aning bahina. Okay. Ni ay gipahayag dinhi sa atong mabasa. Okay. Gaingon diri nga gipahayag kini sa Church Call Journal March 1929. Gi-clarify ba nga ang Saturday mao gini Sabbath day. Gaingon di ang basa atong mabasa igon niyo. Methodist Episcopal says, Jesus observed the Hebrew Sabbath, which was from sunset on Friday
to sunset on Saturday. Strictly speaking, the Sabbath means Saturday. O giklaro ho. Ang Sabbath kuno nagkahulugan ka nga og unsa to? Saturday. Di pa atong tanong. Sumala sa Washington Reporter niadtong October 18, 1821 sa Alexander Campbell nga usa sa siya sa mga founder sa Kristyanismo. Ingon din nga, there is no divine testimony that the Sabbath was changed. So, klaro na, gipamatud-an sa usa ka scholar nga wa doy langitnon nga pagpamahayag nga ang adlaw ipapahulay giusab. Wa gyud ay gisulti gikan si Ginoo nga giusab ang ipapahulay. Anya, di pa kita basahon sa question box sa page 179. Gisulat kini nga Reverend Bertrand Conway. Kay ngon siya dinhi, if the Bible is the only guide for the Christian, bantayan nagisgot og Christian. Kung ang Biblia daw, if the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right in keeping Saturday. So gitin-aw niya, kung ang Biblia kuno maulamang ang himuong giya sa mga Kristiyanos asang relihiyon ang gusto, then the Seventh-day Adventist is right in keeping Saturday. Ang Seventh-day Adventist, mamataon niya, mauni eksakto nga Christian kay nagsunod yun sa Bible. Ang true Christian higala ang kadtong Kristiyano nga nagsunod sa pagtulon-an sa Biblia. Ang pangutana, ang Domingo pagtulon-an ba na Dios Biblia gisulti nga mao'y giili sa Sabado? Wala. So nag-angkon. Angkon lang ang usa ka pundok nga Christian siya, pero dili tinuod Christian, sanglit dili Sabado ang giila nga adlaw igpapahulay. Nito itong basahon. Sumala sa pahayag sa Congressional Record niadtong May 26, 1829 in the House of Representatives, Mr. Bowers of California, ingon niyang pahayag, Saturday is the only Sabbath day. Oy, mao kung maulamang ini Saturday is the only Sabbath day. It was the Sabbath day when Christ was on earth, and it is the Sabbath day now. Gitinaw yung klaro yung gilig-on yun sa House of Representatives sigala ni Mr. Bowers sa California. Ang Saturday, ang Sabado, maunang yun kini ang adlang pahulay. O naingos nga, it was the Sabbath day na si Kristo dinhis kalibutan na mausad ni ang adlang pahulay nato karong panahon. So nagpasabot nga ang adlang pahulay gikan sa panahon ni Kristo hangtod karon wa gid ni na usab manghigala. Busa kung nag-angkon ta nga usa ta ka matuod na Kristiyano higala, balik ta sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Kay kining adlaw nga pahulay mao kini higala ang timaan sa mga katawhan sa Ginoo. Kung nag-angkon ta, naghandom ta nga mahimot ang katawhan sa Ginoo, bantayan natin ang panglawa ni pagkausab ng higala. Kay sa likwaot ng kaayo, sa likwaot kaayo. Atong tanong, subayon na to. Gikan sa unang adlaw, paglalang sa Ginoo. Unang adlaw, sa may gibuhat sa Ginoo, kahayag. Nagpadayon ba na hangtod karon kahayag? Nagpadayon hangtod karon. Sa ikadulang adlaw, gibuhat sa Ginoo ang hawan sa langit. Nga hangtod karon, naabay hawan sa langit, nagpadayon gyapon karon. Ikatulong adlaw, gibuhat sa Ginoo ang tubig, tanom o kahoy. Kung kini nagpadayon hangtod karong panahon, wa gina nausab. Ikaupat na adlaw, unsa may gibuhat sa Ginoo ang adlaw, bulan o ang mga bituon. Nga ba karon o nagpadayon kini hangtod karon na adlaw, na bulan o mga bituon. Ikalima ka adlaw, unsa may gilalang sa Ginoo
ang mga isda o mga langgam higala. O nagpadayon kini hangtod karon kanagya po mga isda, nagya po mga langgam. Ikaunong kaadlaw, gibuhat sa Ginoo ang tanang mananap, gibuhat sa Ginoo ang tao, o gibuhat sa Ginoo ang kaminyoon ni anang adlaw ikaunong. O kini nagpadayon hangtod karon. Nga naman naamya po mananap, naamya po tao, nga sige may maninyoay, sige pangasawan ay. So nagpadayon hangtod karon. Sa ikapitong adlaw gitawag sa Biblia og adlaw igpapahulay. Og kini higala nagpadayon hangtod karon nga wa ni nausab sumala sa atong gipamatud-an sa Biblia. Sa likwaot man kaayo nga giingon diha sa atong mabasa sa Isaiah 66:23 nga sa bag-ong langit ug sa bag-ong luta ang mabasa diha nga matag adlaw pahulay sa mga balita ng Biblia. Matag adlaw igapahulay ang tanang mga tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. So nagpasabot og malangit na tahigala, magbantay ta sa adlaw nga pahulay. Tanan ko gigisod na dito, wagi Dominguista gisbutan dito. Tanang tao muduol sa kung atubangan sa matag adlaw pahulay aron sa pagsimba kanako. So buti pasabot nga wag ni pagkaputol ang kutay ni higala gikan sa paglalang sa kalibutan ug magpadayon kini sa panahong Kristiyano ug hangtod pa mga higala sa bag-ong langit ug sa bagyuta magpadayon ang ipapahulay nga wa kini pagkausab. Sa likwat kay pamalandungon nga gikan sa sinugdanan sa lamang sa Eden hangtod panahon ni Moses ipapahulay sa Sabado nga pag-abot ni Kristo pawaan na kay ningon tang Domingo na panahon Kristiyanos nga pag-abot sa bagong langit pagyuta Sabado naman po dito pastilan murag dako kayong pawang ng kalakiya higala di na mahimo nga naman mausab-usab ni papahulay sa atong nabasa sa Levitico 23 mga higala versikulo 3 sa Contemporary English Version. Ang atong mabasa nag-ingon din hinga okay ato ning basahon mga higala para nga tinaw kaayo no giingon din atong mabasa. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kining balaora di gid mausab. Inig kaadlaw sa balo ingon ginagbisag asa pa magpuyo. Kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Kining balaora dili gayud mausab. So mo di hinungdan nga si Giniso siyang panahon nabatasan niya ato sa sinagoga. Mo hinungdan nga si San Pablo matag adlaw Sabado bisan naabot siya sa Sinika adto siya sa sinagoga aron sa pagsimba sa Ginoo. Mao sa nay katuyuan ngano ang kita karon mga Kristiyanos magbantay nga na igapahulay tungod kay kanang igpapahulay nga Sabado higala ato nabasa nga dili gayud kini mausab hangtod na sa walay katapusan. So wala naman tayo hinaot pa higala nga ininasabtan ang mga tubag nga aming gihatag karong kabuntagon. Ako ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Sa dili pa nato tapuson di as Brother tumakas, the Bible clearly reveals that Jesus was crucified on the preparation day, Luke 23:54. His closest followers listed as commanded the Sabbath day, Luke 23:54 to 56, and Jesus rose from the dead the first day, Luke 24:1. Mark 16:9. Most Christians recognize Jesus died on Friday, the preparation day. He rested the next day and rose the first day, Sunday the Sabbath. The Sabbath is a day between Friday and Sunday. Klaro ana Sabado ang adlaw igpapahulay. Diasab si Brother Vic Lipaw yang message. Brad Libby bisan kanang ningutan na wa makabasa sa Mateo 5:17-18 palihog ko sa pagbasa sa mga teksto aron makadungog ang atong higala nga nangutana. Thanks and more power to our radio ministry. Good health and God bless you always together with our partner in the service of the King.
So wa naman tayo manghigala ani ang atong theme song. Kaganto ta? Ganghana magdalago ng mga Dios ni matahong nga kabuntagon sa gihapon Ginoo, kami nagapasalamat na usab kanimo nga ikaw naghatag og panahon nga may pahibalo na usab ang mga pulong sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga naminaw karon. Salamat Ginoo nga ikaw sa kanunay magatubag sa mong pagampo kining tanan ng gipangayo pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, sa ngalan sa talumunon sa kini ang maayong balita o kaning tanan o masuki o panananggan ti Panginoon, sa ngalan sab sa atong tanan ng mga buutan ng mga viewers, sa ngalan sab ni Brother Merjon Tiran, Brother Merjon Kabagi, kini ni mahigala, Brother John Dehito, Brother Joel Terana, kaya sab si Brother Libet Labis Maingon, daghang salamat o mayong Domingo sa buntag kanatong tanan. Sabay sa dalamnya ang saat niya may ganting madawatan pagdadako sa Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.